Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalomnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Pahibalo sa tanan ang ato ang tourism building nga Dos Andanas. Nagsugod naghimo ato sa dapit bitos pantalan atong port sa Matalom. Nya diri nga side atong ay murag nag-construct diha. Magsugod ng atong pag-construct sa tourism building aron mahatagag maayong serbisyo ang turista nga moari sa lungsod sa Matalom. Nya sa kadto dai mo adto sa kanang ganahan kintay gikan mus kanigaw nya ganahan pa mo explore sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Ang hito ukib open na kini alang sa tanan. Nya pwede na mong makadaog 4 wheels kay simentado na nga to. Niya magpasalamat pud ta sa atong congressman si Curry nga haning kamot pud og katong pagpasiminto nga gunad sa Matalom padung sa Libado niya Ilibado to Hitoog. Sa atong Mayor Eric is Pahulio og mga kauban nga konsihalis nagtinabangay sila aron ma-realize ang mga kuan